Ang mutima ko ang una si Berhel, ang among ambungan nga batalyon nga mutima sa matod nga iglesia. Matuod na simbahan. Kaya daghan man karon nagdalang matuod, pero matuod niya nga ang katoliko kay matuod. Wala pabor-pabor. Kanya kay lisod pa tayo nga ang kamatuoran ni mo ng tuition kay katungod sa katawhan nga masay kita sa kamatuoran kay ang kamatuoran pakigbisugan o sakripisyuan aron kitang tanan makaangkon sa kaluwasan. God. Ako yung kung sa larawan ko. Oh, larawan. Stop dito. Okay, dagang salamat kayo tay Kalisyo sa imong pagpaila kanako. So nasa tananon, maayong hapon kaninyong tanan mga katawan ko ni Cristo dinhi sa Barangay Kugon. Dinhi sa Kugon. So ako mapasalamat tulo nga nakaanhi gyapon ta karon nga puna aron sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoong Kristo. Ya sa Mateo 28:19-20 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, dili lang sa paglangay-langay kay medyo hapon na. Unya daghan pa kayong mga kaigsunan nako nga mutima. Ang akong tima nga akong isangyaw kaninyo mga igsoon karon hapon na may tungod kini sa matuod nga iglesia. O sa English, the true church. So kung doon ay tinuod nga simbahan mga igsoon, doon na usab mga piki nga simbahan nga misulpot o dili na kini ikatingala mga igsoon. Tungod kay gitagna na kining daan sa Biblia. Sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24 nga mutungha ang mga mini nga propeta. So kay doon na may manungha nga mga mini nga propeta mga igsoon, doon na usab sila pundok o simbahan nga building nga gitukod aron sa pagpahinbahin o pagpangilad sa mga katawhan sa Dios nga sakop sa simbahan nga si Kristo mismo ang nagtukod. Ug tugang pa mga igsoon, ang laing sikta o mga tinuohan nagasupak nga ang simbahang Katoliko mao gayud ang tinuod nga simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sagad ako nakadungog mga igsoon nga daghan na usab mga sikta karon nga nag-angkon-angkon nga sila daw usab ang tinuod nga simbahan nga gipatukod sa atong Ginoong Hesukristo. So example niini kining sektang INC nga gitukod ni Felix Manalo, SDA nga gitukod ni Ellen Goldwhite o uban pang mga simbahan. Kay lagi ang ilang huyang nga katarungan mga igsoon kay mabasa man sa Biblia brad ang ilang simbahan. Pero ang dakong pangutana mga igsoon kay ang siktang INC, SDA, Baptist o uban pang mga sulpot nga sikta kay mabasa man usab sa Biblia, nagpasabot ba mga igsoon nga pulos sab kadto sila mga tinuod? Kay matod pa nila ang sukdanan sa kamatuoran mao daw ang pagkamabasa. So mo na ilang katarungan mga igsoon. Busa mga igsoon ko diyan ni Kristo, akong ipatinaw karon sa inyong atubangan nga ang simbahan nga Katoliko mao ra gayud kini nga simbahan nga si Kristo mismo maoy nagtukod. Sa ato pa usara o wala na ilain pa mga igsoon. Matod pa nila one for all for one. So mao kini ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Sa una nilang pagsupak, daw matod pa nila wala na gayud kinahanglan ang iglesia kay si Kristo lang ang makaluwas. Sumala diya sa 1:14-6. Busa wala na ilaing dalan kundi si Kristo lang gayud kay giluwas man kita pinaagi sa iyang dugo. Busa klaro og tin-aw daw mga igsoon nga wala gayud maghisgot ang atong Ginoo og usa ka simbahan nga makaluwas kundi pinaagi lamang daw sa iyang ngalan. Sumala daw usab diya sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Unya matod pa nila nga naman kunong ang mga CFD kusog kayo mag-promote nga ang simbahan mao'y makaluwas bisan si Kristo ra. Mo na ilang katarungan mga igsoon. Diin ila pagayong ipamatudan mga igsoon nga kita daw mga Katoliko walay panaghiusa nga ato nang mabasa diha sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 og naa daw usab sa 1 kapitulo 17 bersikulo 21 nga kinahanglan gayud kitang maghiusa. Kay diha sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ang kasulatan nag-ingon, pagpalaan kamo kay ako balaan. Ug dili lang kana mga igsoon, gisupak usab nila ang pulong una Katolika. Daw matod pa sa atong mga pinanggang igsoong pastor ang pasabot ang yawa musuroy usab sa tibuok kalibutan.
Busa, matod pa nila, mga yawa daw kitang mga Katoliko. Kauban daw kita sa mga yawa, base sa Pinadiyag, Kapitulo 12, versikulo 9. Ikaduha, gisupak ko sa nila ang pulong apostolika. Dahil matod pa nila, si Pedro gitawag ni Jesus og yawa. So para nila, yawa di ay si Pedro nga mao'y Pangulo sa Iglesia Katolika. Sumala sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 23. Diin giingnan ni Jesus si Pedro og pahawa sa tanas. Ikatulo nilang gisupak kini pulo nga Romana. Daw sa ilang pasangil mga igsoon, daw ang Iglesia Katolika mao daw kini ang babaeng bigaon o inahan sa tanang kadautan sa yuta. Mao daw kini ang Iglesia Katolika nga mapamatud-an base sa Pinadiyag Kapitulo 17 versikulo 1 ngadto sa 9. So mao kadto ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Apan sa ilang mga pagsupak mga igsoon, aniya ang atong tubag. Importante kini nga atong paminawon mga igsoon aron atong masayran ang kamatuoran batok sa ilang mga pasangil o mga atake sa simbahan nga Katoliko nga tinukod sa atong Ginoong Kristo. Una mga igsoon, tinuod ang Ginoo magaluwas sa katawhan karon pinaagi sa iglesia. Ang mga tao napasaylo og nabalaan tungod sa pagsalig nila ni San Pablo sumala diya sa Buhat Kapitulo 26 versikulo 18. Nga kung atong basahon ang balaang kasulatan mga igsoon, aduna gayoy iglesia nga gipatukod ang atong Ginoong Kristo, pinaagi siyang apostol nga si Pedro nga atong mabasa diya sa Mateo 16:18 nga nag-ingon, ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. So klaro kayo mga igsoon nga wala nag-ingon dinhi akong mga iglesia. So singular ug dili plural. Moingon gali kitag singular mga igsoon, pasabot usaran gid na mga igsoon. Sumpay og bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. So walay makaguba mga igsoon. Usa klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga aduna kayo di ay iglesia nga gipatukod ang atong Ginoong Kristo. Og unsa man kining iglesia ha mga igsoon, so tubag walay lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gipatukod ni Kristo pinaagi ni Apostol Pedro nga mao'y nagdala sa yawi sumala sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 19. Ang gitugyanan sa yawi mga igsoon mao si Apostol Pedro. So ang yawi nga gipasabot din ni mga igsoon mao kining otoridad o authority nga gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro. Unsay gitugot kini sa yuta, gitugot usab didto sa langit. So ang yawi mga igsoon wala kini gipaduplicate sa Ginoo aron ihatag ngadto sa mga igsoon atong pastor sa laing kinuhan nga usog kayo moatake sa simbahan nga Katoliko. Og dili lang Biblia ang nagpamatuod mga igsoon nga ang Iglesia Katolika si Kristo gayud ang nagtukod na usab sa mga standard referensya. Moingon gali kitag standard reference mga igsoon, walay bias, konsolido nga mga referensya kon ebidensya. Una kita sa The New American Desk Encyclopedia, page 267, nga nag-ingon, Catholic Church, the community of Christian believers, a society founded by Jesus Christ. It is one, holy, Catholic, and apostolic. Og nausab sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 833, nga nag-ingon, the phrase particular church, which is first of all diocese or eparchy, refers to a community of the Christian faithful in communion of faith and sacraments with their bishop ordained in apostolic succession. So base daw mga igsoon sa Catechism of the Catholic Church, doon na di ay apostolic succession ang simbahan nga Katoliko. Unsa may buot pasabot aning apostolic succession mga igsoon. So tubag, buot pasabot ang simbahan doon ay koneksyon ngadto sa mga apostolis. So kung ang imong simbahan nga gipasakupan mga igsoon, wala gali na koneksyon ngadto sa mga apostolis, dako gyud ka nang piki kung dili ka na tinuod. Og nausab sa The New Book of Knowledge, volume page 287 nga nag-ingon, the history of Roman Catholic Church began in Apiron in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. So klaro og tin-aw kayo mga igsoon nga atong napamatud-an nga si Kristo gayo di ay ang nagtukod sa simbahan nga Katoliko. Og nganong mobase man usab kitag history mga igsoon. Tubag, tungod kay biblical kini mga igsoon. Sumala sa sulat ni Job kapitulo 8 bersikulo 8, Living Bible. Unsay kon dinhi? Read the history books and see. So importante kayo di ay mga igsoon
nga mobase usab kitag history. Kay ang history kamatuoran kana mga igsoon nga gisaysay ang mga panghitabo sa karaan nga panahon. Kung dili nila tuuhan ang history mga igsoon, pasabot sayop usab ang Biblia. Kay ang Biblia pulong sa Dios apan gisaysay man dinhi ang kaagi sa atong Ginoong Kristo. So historical ang nahitabo apan kamatuoran. Kay diha sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, simbahan ang giingon dinhi mga igsoon og dinhi ang Biblia ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So sa ato pa mga igsoon, si Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Gani mga igsoon, gitagna kini ni propeta Daniel diha sa karaan tugon diha sa Daniel chapter 2 verse 44 nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud manumpak og kining ginghariana mubarog hangtod sa kahangturan. Og natuman ba kini nga panagna ni propeta Daniel mga igsoon? So tubag natuman sa panahon sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan pinaagi ni Apostol Pedro og kining simbahana gisaaran ni Kristo nga dili mabuntog o malumpak. Og sa 19 ang gitugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit mao si Pedro. So natuman di ay mga igsoon ang panagna ni propeta Daniel. O kining simbahan na mga igsoon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo iyang pagaluwason. So og unsa man kining simbahan na mga igsoon nga iyang pagaluwason? So tubag mao kining simbahan nga dunay upat ka mga marka. Pero ang dakong pangutana mga igsoon, unsa man kining upat ka mga marka konti mailhan? Mabasa ba kini sa Biblia mga igsoon? So tubag, yes kaayo mga igsoon. Kining upat ka mga marka, mabasa kini sa Biblia apan sa nagkalahi-lahi nga bersikulo ato kining pagabasahon mga igsoon. Ang unang timailhan o marka mga igsoon is 1. Kun usara na atong mabasa sa mga taga-Epeso kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 6 nga nag-ingon may usa lamang ka Dios ug usa ka espiritu. Og nausab sa Mateo 16:18, church ang giingon diri mga igsoon og dili churches. Pasabot singular usa usara or 1. Ikaduhang timailhan o marka mga igsoon is holy, kun balaan o santa nga atong mabasa sa sulat ni propeta Jeremias kapitulo 51 bersikulo 5. Kay ang Ginoo balaan nga Dios sa Israel. Ug ang katulong timailhan mga igsoon o marka is Catholic, kun universal church or church throughout, kun simbahan sa kinatibuk-an nga atong mabasa sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 31 og nausab sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 nga ang simbahan sa atong Ginoo ipakaylap sa tibuok kalibutan o universal. Ikaapat nga timailhan o marka mga igsoon mao kining apostolic kun apostolika na atong mabasa sa mga taga-Epeso kapitulo 2 bersikulo 20. So naa gayon di ay mabasa mga igsoon ang upat ka mga marka sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. Mao kining one holy Catholic and apostolic. Timailhan kini sa matuod nga simbahan o iglesia mga igsoon. So kung ang imong simbahan wala ni ining upat ka mga marka, adako ginang sayop. So follow-up question, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ang simbahan sa itong Ginoo nga ipatukod sa Mateo 16:18, butangan og mga ilhanan kung mga timaan? So tubag, yes kaayo mga igsoon. Doon na gayoy mabasa. Asa man kini mabasa? Tubag, naa sa sulat ni propeta Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21 nga nag-ingon nga butangan og ilhanan og mga timaan ang dalan. Pangitaa pag-usab ang dalan nga imong giagian sa dihang bibiya ikaw. So klaro kaayo mga igsoon nga gipabutangan di ay og mga ilhanan og mga timaan ang dalan. So pangutana, si kinsa man kini nga dalan? Kalsada ba kini nga dalan mga igsoon? So ang tubag, dili mga igsoon. Kun dili ang maong dalan walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Pangutana, doon na ba'y mabasa nga si Kristo ang maong dalan nga gipasabot mga igsoon? So tubag, yes kaayo mga igsoon. Asa man kini mabasa? Mabasa nato kini diha sa Juan 14:6. Si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kaniya. So ang gipasabot nga dalan dinhi mga igsoon, walay lain kung dili ang atong Ginoong Kristo. So ang pangutana,
Mapamatudan ba nato mga igsoon nga ang dalan nga mao si Kristo siya ang ulo sa simbahan nga iyang ipatukod kay naghisgot man kitag simbahan ug dili man dalan? So tubag, yes kaayo mga igsoon. Mapamatudan kini nato diha sa Colosas 1:18 si Kristo mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Og nausab diha sa Efeso 5:23. O kining lawas nga dimension dinhi mga igsoon, dili kini building sa mga samasalaing tinuuhan o mga sikta nga gihimo nilang simbahan. O kining ngalan sa simbahan sa laing tinuuhan mga igsoon, wala gayud kita nagasupak ni anak mga igsoon tungod kay mabasa man kini sa Biblia. Apan diha sa Mateo 16:18, timan-an nato kini mga igsoon nga wala nganli ang usa ka simbahan sa atong Ginoong Kristo. Pero dunay ilhanan o marka nga dili maangkon sa laing tinuuhan mga igsoon. Usa kining upat ka mga marka ang simbahang Katoliko ang gipasabot niini mga igsoon. Usa, dili makabasa ang mga Protestante sa term nga Catholic tungod kay ang ilang simbahan walay upat ka mga marka. Kay from the word Catholic giderive or gikuha kini sa Griego nga pinulungan nga Ecclesia Catholis nga kung i-translate nato sa English, church throughout or universal church. Pasabot simbahan sa kinatibukan na atong mabasa diya sa Buhat sa mga Apostoles Kapitulo 9 versikulo 31. Unsa kunoy pasabot sa word Catholic mga igsoon? Kay matod pa nila ang Katoliko nga pangalan nga iglesia, ang Katoliko nga pangalan sa iglesia dili daw biblical. So ang tubag mga igsoon, the meaning of the word Catholic sa atong giingon is derived from Greek adjective Catholicos. It is a combination of the Greek word kata, meaning according to, and holos, meaning whole, or more colloquially, universal. Iman-an nato kini mga igsoon. Og according from Saint Cyril of Jerusalem, the church is called Catholic because it extends over the whole world. Unsa kuno? Ang simbahan gitawag og Katoliko tungod kay mikaylap sa tibuok kalibutan. Og biblical kini mga igsoon. Sayop tong ilang mga pasangil sa itong mga pinanggan isong pastor na supakero na dili daw kini biblical. Nga naman, sumala pa sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 14 nga kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. So sa English, preach throughout the whole world aron masayod ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Og naa pa sumala sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 15. Unsa ingon diri mga igsoon sa English? And then he told them, go into the all the world and preach the good news to everyone. So sa ato pa mga igsoon, ipasangyaw ang mayong balita ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan. So universal. So mao kini ang pasabot mga igsoon sa word nga Catholic. Kay ang simbahan mga igsoon, pundok nas katawhan o mga piniling katawhan sa Dios. Nga naman, pagtukod kunog simbahan, unya walay mga tao, unsay tawag niya na, di na simbahan mga igsoon, budigan na sa kupras. Mga igsoon, sa ilang giingon nga ang simbahan nga Katoliko, wala daw nagkahiusa. Atong tubag niya na mga igsoon, atong ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing, nga dili gayod tinuod o bakak gayod ang ilang mga pasangil. Nga naman, kay ang simbahan nga Katoliko, nagkahiusa gayod. Mga igsoon, sumala diya sa Buhat Kapitulo 44, versikulo 46. So doon na di ay mabasa mga igsoon nga nagkahiusa kayo di ay ang matuod nga iglesia. Diin gipangaluhan ni Apostol Pedro kay sa Efeso 4:5 nag-ingon man, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo o usa ka bunyag. So sa ato pa mga igsoon, wala na gayoy lain pa nga simbahan kay nabaday usa nga mahimong daghan. O sa ilang giingon mga igsoon nga dili daw santa o balaan ang Iglesia Katolika nga sukwahi sa pagkabalaan, sumala diya sa 1 Pedro 1:16 mao kini. Sa Roma 11:16 mabasa gayo dinhi nga kun balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang katibuk-an niini. O kun balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. So klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga dako gayong bakak ang ilang mga pasangil kay mabasa man nga balaan gayo di ay ang Iglesia Katolika.
kay balaan man ang founder nga mao ang atong Ginoong Kristo mismo nga mao'y atong manluluwas. Ang pulong nga Katolika, mga igsoon, dili gayud pasabot nga ang yawa mosoroy sa tibok kalibutan base sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9. Kay nga naman sumala diya sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8, tinguha ni Apostol Pablo sa pagdungaw sa Roma nga nag-ingon, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Kristo alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So klaro kayo mga igsoon nga nagpasalamat kayo di ay ang sinugo sa atong Ginoong Kristo. So masabot na to nga dili tinuod ang ilang mga pasangil nga ang yawa musuroy sa tibuok kalibutan. So sa ato palugar mga igsoon, kung uyunan nato sila, yawa dahil si San Pablo. Kaya si San Pablo man maoy namulong din sa Roma 1:8. Onya si San Pablo nagpasalamat man. So dili yawa, kay ang yawa dili man nakabalo magpasalamat. Magpasalamat sa pagbuhat og maayo. Kay ang kinaya sa yawa pulos ka na kasuko kahapon. So sayop sila sa ilang mga pasangil mga igsoon. Nga ang term Catholic or universal, ang yawa musuroy sa tibuok kalibutan. So laktod o prangka nga pagkaistorya mga igsoon nga kining naa sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9 nga ang yawa musuroy usab sa tibuok kalibutan, tinuod man na pero dili ni Katolik. So kinsa man ni sila mga igsoon, so tubag mao kini silang mga anti-Catholic nga mga panudlo sa mga espiritu sa mga kaaway ni Kristo. Sa English, Spirit of Antichrist teachings. So mala diya sa 1 Juan 2:22. So sa ato pa mga igsoon, dakog kalahian ang simbahan sa atong Ginoong Kristo o simbahan sa yawa. Kay ang simbahan ni Kristo may Katoliko o may kaylap sa tibuok kalibutan. Apan ang simbahan sa yawa may anti-Katoliko o wala may kaylap sa tibuok kalibutan. O ang pulong nga apostolika sa atong tubag mga igsoon sa ilang pasangil nga si Pedro daw kuno maoy pangulo sa yawa base sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 23. Mga igsoon, dili gayud kana tinuod mga igsoon. Kay ang gipasabot dinhi mga igsoon sa atong Ginoo, diin natubang siya kang Pedro o giingnan si Pedro og pahawa sa tanas kay tungod sa paghuna-huna ni Pedro og dautan. Mga igsoon, ang tubag ni ana sagad gibadlong lamang sa atong Ginoong Kristo ang huna-huna sa usa ka tawo sama kang Pedro mao ang paghuna-huna og dautan nga dili iya sa Dios kundi sa tawhanon lamang nga huna-huna. Kay ang atong Ginoo maayo o dili dautan. Busa giingnan ni Hesus si Pedro og pahawa sa tanas. Apan ang dakong pangutana mga igsoon, nganong ang simbahan nga Katoliko doon na may apostolic succession o koneksyon ngadto sa mga apostoles. Tubag tungod kay sa mga taga-Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, nagsulti dinhi nga gitukod kamo diya sa sukaranan nga gipahimutan sa mga apostoles o sa mga propeta o ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. So klaro kayo mga igsoon nga mabasa kayo dinhi ang pagpahimutan sa mga apostoles kon apostolika. Busa doon na kayo'y apostolic succession. Pero ang simbahan sa mga igsoong pinangga natong mga protestante, angkon-angkon rana nila mga igsoon nga doon na kuno sila'y apostolic succession. Kaya kung muklaim sila mga igsoon nga doon na sila'y apostolic succession, akong pangutana kanila, unsang tuiga natukod ang ilang simbahan? 33 AD ba kini mga igsoon? Ikaduha, kinsa ang nagtukod sa ilang simbahan? Si Kristo ba mga igsoon? Ikatulo, og asa gitukod ang ilang simbahan? Nagikan ba dito sa Roma? So kining tulo ka pangutana mga igsoon, maglisod na silang tubag kung mogamit silang referensya. Kay masakpan sila sa ilang bakat nga pagtulunan mga igsoon. Dili gyud nato kana malalis, mao gayud kini ang kamatuoran. Ang pulo nga Romana, mga igsoon, dili tinuod nga ang Iglesia Katolika mao daw ang babae nga bigaon base sa pinadayag kapitulo 17 1 sa 9. Nga naman kay sa Roma 16:16, dunay Iglesia ni Kristo ang giisgutan dinhi mga igsoon, kung sa Bisaya pa simbahan ni Kristo. Pero ang dakong pangutana, mao ba kini ang Iglesia ni Kristo kung INC nga gitukod lamang sa usa ka tawo nga ang founder mao si Felix Manalo? So ang tubag, dili mga igsoon.
o unsay pruweba nga dili kini INC nga simbahan tungod kay wala kini nagikan didto sa Roma. Kay ang INC nga gitukod sa usa lamang ka tawo nga si Felix Manalo niadtong tuig 1914 nagikan kini mismo dinhi sa Pilipinas o dili didto sa Roma. Pero ang Katoliko nga simbahan nagikan gayon didto sa Roma. O unsay pruweba asa man kini mabasa sa Biblia naa diya sa Buhat Kapitulo 23, versikulo 11, miingon ang Ginoo kang Pablo, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, mosaksi ka usab kanako didto sa Roma. So, klaro kaayo mga igsoon, nga ang simbahan sa atong Ginoong Kristo nagikan gayon didto sa Roma. Mao nga gitawag kini og Romana. Mao gali nga ang luglanan ni San Pedro naa sa Roma. Unya, moingon ra ba ni sila mga igsoon nga si San Pedro daw wala daw nakaadto Roma. Wala daw nakaadto sa Roma. Dili ka na tinuod mga igsoon. Ila ra ng mga pamasangil o akusasyon. Kaya nga naman, kay diha sa 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 13, Living Bible, Protestant Bible, si San Pedro nakaadto gayud sa Roma. Unsay nakasulat? 1 Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 13, Living Bible. The church here in Roma, she is your sister in the Lord. Sends you her greetings, so does my son Mark. Og dugang pa nga ebidensya mga igsoon, sumala usab diya sa Romans chapter 15 verse 23 ngadto sa 26. Si San Pablo miingon, muhapit unya ako diya sa akong pagpaingon sa Espanya. Tabangi unya ako pag-adto sa Espanya. Sa pagkakaron moadto na ako sa Jerusalem aron pagdala og mga hinabang alang sa katawhan sa Dios. Sugikan sa Jerusalem, paingon didto sa Roma, mga igsoon, milakaw usab si San Pablo ngadto sa Espanya, diin si Saint Ignatius of Antioch, usa ka tinun-an ni San Juan nga usa sa 12 ka apostoles na tawo gikan sa Espanya, diin gisakop kita ni Magellan from Spain, where our country Philippines converted to Christianity, or the believers of Christ. Mga mutuohon kang Kristo. And this church, walay lain, is the Roman Catholic Church, means Christianity. So masabot nato mga igsoon, base sa Biblia o mga referensya o dili pinaagi sa opinion lamang nga ang Katoliko mao gayoy tinuod nga mga Kristiyanos. So asa man kita magpasakop mga igsoon, sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo o sa simbahan nga tinukod lamang sa usa ka tawo? So ari gayud kita sa tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo mga igsoon. Kay nga naman naa diri ang dakong sekreto aron makasulod kita sa gingharian sa langit. So kung kamo nasayod nas kamatuoran nga ang Katoliko mao'y matuod na simbahan, unya nagpabilin lang gyapon kamo sa simbahan nga tinukod lang og tawo, akong masulti kaninyo mga igsoon, kamo ray naglimbong sa inyong pagtuo og kaluwasan mga igsoon. Mayo pa kini nga atong mga pinanggang pastor sa laing inuuhan nga tinukod lang tawo, unya mibalik sa Katoliko, mani mga converted pastor. Kaya maluwas pa kini sila mga igsoon. Kay sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao'y haligi og sukaranan sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magdala kanatog kaluwasan. So dinhi lang utaman mga igsoon, kay napay motima og daghang salamat. Salamat yo Brother Hel sa imong tima nga matuon nga simbahan. Kaya kanya mga matuon nga simbahan ng suon, daghan makamangkon, pero sa Katoliko may suon din ang mga angay nga mukha angkon-angkon kay mga magitilhood. Pero saan naman yung suon ito mga dili Katoliko nga musinyot po sila. Okay na, magyapon na, basta nila mga taki. Problema mga sa ating suon mga pinangga, kaya hilagtan nila ang Katoliko. Nga ang Katoliko patagiyas Biblia, ang maestro Biblia, hilagtan. Ayaw rin tao nilang pinyo kay unang galing nga kami dinikaroon, bisan asa nila kami mag-rally kay daghan kay mga isunan to.